Gidugok sa katawhan sa siyudad sa Tagum ang tag 20 pesos per kilo nga bugas gawa sa pasilidad sa National Food Authority kun NFA nga naimutang sa National Highway, Barangay Magdum, Tagum City, October 29 sa buntag. Kasagaran sa mga naglinya mga senior citizen nga giyong sayo pa sa kadlawon nakatong aron makakuha og numero nga mo'y basihan sa ilang prioridad. Sumalapas sa naka-estampar sa gate sa NFA ang senior citizens, PWDs, solo parent, 4-piece beneficiaries, local transport vehicle drivers og tricycle operators makapalit og maximum 30 kilos nga bugas kausa sa usa ka bulan. Samtang ang mga fisher folk makapalit og tag 10 kilos og maximum 50 kilos alang sa mga mag-uuma sulod sa usa ka bulan sa tag 20 kilo nga bugas. Sumala sa nahipos nga impormasyon sa XFM Tagum News Team, 200 ka mga individual ang makapalit sa baratong bugas sa matag adlaw, 100 sa buntag og 100 sa hapon. Nangyawat sa baratong bugas ang mga lolo og lola tungod sa kapito sa panahon. Hilabi na matud pa sa ilang kahimtang nga nagsalig na lamang sa ilahang pensyon, dugangan pa sa pagpalit og tambal. Nang hinaot usab sila nga mulungtad ang mga programa sanglit dako kining tabang sa nasinating krisis. Kahinumduman ni atong Setyembre 16, gilusad sa siyudad sa Tagum ang 20 bugas meron na gikan sa NFA. Ubos kini sa Food Security Program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung diin si Mayor Oy mismo ang nagpamatuod nga maayo ang kalidad sa nasangpit nga bugas. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat tinapiraminti ato ang vision. Mag-Vision X Plus Soft Gel Capsule adlaw-adlaw alang sa naghigusang Pilipino para sa Pilipinas at tropang Larsanyol. XFM News.